Gilusad na sa provincial government sa Davao Oriental ang Paleng QRPH alang sa mas luwas, epesyente ug inklusibong digital payment sa probinsya. Sa impormasyon gikan sa Provincial LGU, gipangunahan ni Governor Nelson Dayang Hirang ang paglusad sa programa nga nagtinguha sa mas lig-on nga digital economy alang sa mga market vendor, transportasyon, mga lokal nga panggamhanan ug konsumante. Sa pahayag ni Dayang Hirang, andam ang probinsya sa pag-uswag ato sa digital age aron mapalapdan ang akses sa serbisyo, proteksyon sa katawhan, batok financial risk ug pagpalig-on sa investment promotion. Pangunahan ang programa sa Bangko Sentral ng Pilipinas kauban ang Department of Interior and Local Government aron masiguro ang hapsay nga cashless transaction sa mga merkado ug komunidad. Gipasabot sab sa otoridad ngadto sa katawhan ang mga maglangkob sa programa, lakip na ang framework, e-payment adoption ug paglikay sa mga scam ug pagpanalipod sa digital financial space.